So guys, karon guys no, wa man sila. Wag kataw-taw nga to score guys. Umagod ko ni na matangad katong alas 5 man daw masabot niya. Umata. Sa nga umata guys. Nga muukan manggo, di ba? So guys, maadto ta karon no. Maadto ta sa core. Bahalag mingaw basta ato kitaon. Mingaw ang adto. Guys, tara, balik ko ninyo. So guys, natanda rin sa core. Okay, taon. Mingaw guys. Mingaw kayo guys, mingaw. Nah. Let's go. Mingaw kayo guys no. Mo na mingaw kayo nga wan. No. Tagad taw mingaw. So, na ako'y pangutanan nimo. Asa sila tanan? Ambot. Ambot asa sila? Asa sila? Tatakuan mo sa malayong lugar. Asa man sila tanan? Ha? Asa sila tanan? Sa sila balay. Kumani matibok ka naman. Asa man sila tanan? Sila nakakuan. Asa man sila tanan? Ah, balay lang kapulin. Asa man sila tanan? Ambot sila. Okay. Asa sila tanan? O sila tanan no. Mong ato tan-aw nagwa sila tanan ngadto. Hintay lingaw so maglaglag lang ta. So guys, kita man mo ganina no nga og itaw jud. Og itaw ngadto sa kuno por. Gipang pilaw siguro sila kay nagfeeding ba sila. Nagfeeding ba sila no. Gipilaw sila mo. Gipilaw gid sila. Nagfeeding sila niya. Kuya. Oh, kuya. Pilaw sila. O sila ka gawas. Kaya alas 5 sila ni mata. Jima. Now. Hi, welcome to my vlog. Subscribe sa ako kuya. Subscribe to my channel. So guys, karon Mantay lingaw, magluto na lang tagpasit kanton. No. Di gali. Awa, magkorta. Nay korta di ma. Wow. Kanang god jis aunsi. Nagnaong sa nimay. Gago! Nara ka lain gagnaong. Tay kwartawa, tay sapi. Wa man day misapi guys. Man day tay sapi no. Tay sapi. Ngayo mi ang tabang oy, ayuba. So guys, kung may kwarto ko mama guys. Hinay tayo na. Chiku. Kung may kwarto ko mama guys no. Di gud mi kapalit og pansit kanto na ni. Uy. Guys, na pulis. So guys, nga nila ta kutob no kay ogit sila gyud. Sige lang guys no. Nakahimo man sa dag video karong adlaw aba sa tema content karon pud no. Kay init sad kay nagbalik-lik pa lang gay ko nga. Itik pa lang gay. So amang good. Mong telingaw. So guys, ayan ta kutob no. Mingaw gid kay ngadto sa tropang MM nga lugar. Mong ban murag busy guys sila ba. Gali na mong good busy man gid sila. Nagkan sila nagpa-feeding nagpa-feeding dito sila no. Nya nagbudol pa jud sila. Yate opud ko kapil kay. Kuan man.
Tama kung sa balay. Ninikaon, libre ako no. Ngayon natin nagkutob guys. So don't forget to subscribe. Hit ang notification bell para updated po ka sa mga bagong videos no. So guys, what's up sa inyo mga dogo? See you in my next vlog. Peace out.